mga inahan, o welcome sa akong YouTube channel. Actually, mga inahan, bilay gid kay ko karon kay alas 5 na ko nakatulog, Ginoo ko, Lord. Kaya nga no, isa di gini mama tanong kay kailangan ginatong bilaran tong anak kay Ginoo ko, yugyug pa mo, para na diya, mga kinaunsan na, mga tagak ang mata ba, hawid lang yapon sa tong anak. Salamat ka ni-enter, gabaan. Bita, kagabi yun, natulog naman tato siya. Kakabata man. Sa dihang nakamataing tawa ng akong baktin, Lord, mga mother. Gibati ko kagutom. La la la, la la la. A few moments later. Nakagitaw na tulog o mga mother. Sleep na. Ikaw ganina nakagipatulog, di ka matulog. Si magpagid mata. Uy. Gusto ko siguro siya magdula. Uy. So, mo ito may tabo kagabi mga mother, no? Kabalo ko, dagda na kayo nakarelate-an. Very common siya nga kuan sa usa ka mama or papa nga magbilay gid sa gabi og mahala na kay saman anak mo. Imo ka mo kinang responsibilidad mo ati man ay pasagda rin hilaka na bunalaan nimo okay ba iyo no bata pa kay na iyo dapat imo na siyang i-care inana dayon imo gina siya mo kuano imo na siya padakuonin mo siya nga, maayo iyang batasan, balag maoki kag batasan. Give this video thumbs up and ayaw kalimot og subscribe sa akong channel habang tayo lang mother ka. And see you sa next vlog.